Tagalog to Bisaya word, Part 2. Yero sa Tagalog, sin sa Bisaya, hintay sa Tagalog, kadyot sa Bisaya, hiwalay sa Tagalog, bulag sa Bisaya, lasing sa Tagalog, hubog sa Bisaya, laro sa Tagalog, dula sa Bisaya, panganay sa Tagalog, magulang sa Bisaya, bunso sa Tagalog, manghud sa Bisaya, bulaklak sa Tagalog, bulak sa Bisaya, mahaba sa Tagalog, taas sa Bisaya.